Hi guys, nami karon sa Orrama with Maria Pilingera and Onya with the Piaok Band. So wala lang. Abangan ang ano. Atangin ninyo, doon nami 2,732 songs na nag-prepare. Pero I doubt parang mga 3 songs lang yun ang among makanta. At least nga nami ka-prepare. So na yung mga gamit. Muna siyang guitar. Oh, drums din. Oga, muna siya ang backstage. So backstage man siya nakita sa loyo. Wow, grabe funny kayo. Operator. Okay. So actually namin karon kay the last time wala si Maria. I-emphasize yun. Wala siya ato nga time. So mo nang i-award na mo karon mga nakadaog. So of course ang Orrama na sila promo every year. So nana pa sila i-launch karon. I-launch ano man ito bitaw ka mag-launch. Lunch to. Oh, lunch ba to? Usap na gid ba? So na i-launch karon. Nga bago na po nila nga promo. Even ako kabalok unsa na siya. Ano yan? So later atong Pa-premyo ng Orrama. so as usual kami may naguna. So wala si Joe karon. Busy si Joe. Tapos si Poppy baka mga kaninga mga gig murag na lang ni kay murag ka solo na siya. Gusto niya nga walay paksi sa TF gusto niya iya ra gyud. So yayahara. May single na. Pero padulon daw si Reo si Valmart padulon ako diri. Asa na mo guys, please lang. Okay. Nanawagan kami. Live na? Nangunta na siya live dili. Live ni siya nga gi-record. Boss. Oh, di ba? Bad na, bad, di ba? So ang imong uyab nilakaw na pasagdi kay Nivea na gid siya. Nivea na siya. Please lang, ayun na pag daw mo balik pa. Kay once Nivea na ka, di na kaangay mo balik. Nivea. Ang mga baligya dito. Nadre ang mga paborito ni Chaka Babe sa mga lalaki. Kamu na lay basa, kay malaway. Yes. Muna yung gabuhaton. Yes, naibayad. Yes, muna yung gabuhaton. Yes. Muna siya ang Juicy. Juicy. Oh, sorry. Dili Juicy. Juicy Fruit. Juicy Fruit, ha? Ay, Juicy Fruit na? Ah, okay. Juicy Fruit Gum. Ha? Oh, gum? Oh, sige. Juicy Fruit Gum. Mas malinum-num. Skittles. Kung gagmay Skittles. Kung dagko it's big. Skittles. Basta galing usap pa lang, sugo na siya. Pero yung mama magsige na galing, dagan na kay sugo. Ang tawag na sugos. Yes, kaya dagan naman with yan, sugos.